Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Okay. Okay. Niyang akong calling card. Salamat kay Doktor sa imong pagsabot o sa imong panahon. Imugyak ka na akong kapil. Torres. O kung gusto ka, ito na pa'y mas labaw pagkasahaw sa imong mga ngapil. Gusto ka bang makalimot sa kasakitang nahitabo gikan sa kamatayon ni Janice? Dr. Astana? O ikapasalig ko nga mataak mo ang langit. Dili na kinalan pang moagi pa sa purgatorio. Torres. Mahimo pang mupahawa ka din eh. Imo kong kasikahan, Doktor. Nga sa ato pa. Nga sa ato pa, dali ka magkatabang na ako, ha? Mutabang ko nimo. Pagdili ka na mo ito ba nga akong gipaabot? Sige na. Tawagan lang ko o takes ba ka by next week. Mula ka una ko. Mubakasyon ko. Salamat. Sorry kayo, Doktor. It's okay. Nakasabot ako, Dolores. Nakasabot ako. Sige. Dunganin lang ko sa akong pagkaon din eh. Og, inigaw man, pwede ka na mulakaw. Salamat. Salamat talang. Dagat kay salamat. Pero basog pa ko. Mulakaw na lang ko. O mga sunod semana, matawag na lang ko nimo. Pila ba imong charge, Doktor? Mag-istorya lang niya ta, Dolores. Ang ako lang ngayon, mau nga, cooperate lang. Aron, katabangan ka. Salamat. Sige, ato na ko. Pag-amping, Dolores. Kaluoy na mo, Dolores. Naglain o rin akong pamati ka kanina da. Kay, di po kabintaan ang kaanyat ni Ning Torres. Apan dili maayo sa usa ka psychotherapist na mo take advantage. Dili lang ako sultihan si Paria Maro kalapot ni for the sake of confidentiality. Humana ko og kaon. Ako natuon si Paria Maro dito sa kumbinto. Dila ni Sister Stephanie. Si Atty. Dominguez ka ang maguwang ni Janice. Kumusta na ka siya? Nabitin ko mayo kagabi. Nidigwa may sa kahubogan nga lima. Mao nga kuha nga akong documentation. Apan, sige lang kay adto na ilisantog sa kuna-kuna. In due time, when the enemy is strong at his right, then strike him at his left. Okay, ako magkukagi. Mas may tingali mo pa huway yun ako. Beauty resto na taron. Maayong pag-abot kanimo, Padre Amaro. Kumusta naman, Sister Stephanie?
Still recovering pa sa mga nahitabo. Kawa ko gyud magdahom nga mahitabo kadto. Bisan ako, sister. O gani, hasta ang hinigugma ni Dr. Astana nga si Janice ang nihiagom sa kong kapintas o kabangis. Gilogos o gipatay kinis sa wa hiiling mamumuno. Mayong adlaw ka ninyo, Padre Amaro. Sister Stephanie. Dr. Astana, maayo kay nakalugar gyud ka, doktor. Tungod kay buot ko mananghin ninyo, Father Amaro. Sister Stephanie. O, unsa? Unsay puot nimong ipasabot, doktor? Buot kong mupahilayo, sister. Buot kong mugahin og balig-us kasimana nga pagpakahilom. Gusto na kong tagamtamon ang pagbangutan sa may tabog kamatayon ni Janice. Okay. Hisabtan ka na mo, doktor. O nauna ko na ako nga magkayo po ka na alang kanimo. Padayon ang akong pag-ampo alang kanimo, doktor. Apan, doon ako'y pagduda nga posibleng usara ka tao ang hinungdan kung nganong nahitabo kini, Padre Amaro, Dr. Astana. Posible nga nagdagot sa atong gihimo. Ug mihimo siya og pagbahos kung retaliation tungod sa atong gihimo deliverance session. Doon na ba'y kalabutan ini si Franco? Ha, Sister Stephanie? Posible pod ka na, Padre. Apan nagtuo ko nga kung ugaling siya man gani ang naghimo diini. Kana kay siya, dunay dako kaayong kalikot-got ka nato. Ug kung masakpan ko siya, dila riway labod niya. Ako siyang sakiton. Dili maayo nga magpadakit ha sa atong kalagot, doktor. Kay ang atong kaaway, dili usa ka ordinaryong tao. Gigamhan siya ni Satanas. Ug unsay buhaton ako, ha? Magkampo o magpaabot hangtod karon sa manaog ang hustisya gikan sa langit. Ayaw i-underestimate ang gahom sa pag-ampo, Dr. Astana. Ang maayo natong buhaton karon, mao ang pag-figure out sa mga posibleng laka nga atong pagkahimuon. Ug ato kining idangop sa tukmang ahensya sa atong gobyerno. Gusto si sister, doktor. Dili maayo magdali-dali kita sa itong lalaki. Apan, si Janice, siguro ko kadili magmalinaw ng iyang kalag. O kung tunay ma-blame na ini, ako ang aging basulo ni ning tanan. Oh, doktor. Kahina magdaganin sa kinanaw eh. Aw hinuon. Wa man si Father Amaro. Kay nilakaw man. Mao nilakaw pod ang sekretary. Si Dr. Astana kaganiya. Wagit mo kagat sa kung himong pagpaduding niya da. Bahayo tingali. O baka naikog lang. But in fairness, gwapo siya. Unya buutan. Sayang lang kinamatay ang iyang hinigugma. Huh. Kaya yung mga lalaki, no? Mga banyaga. Og ako. Akong himuong personal nga kausa ang pagpanimaos kaninyong mga lalakiha mo. Shuy, hey! Ay si bata ka na yun. Hindi ka rin tao din eh. Baya! Badlong-badlong uroy ay. Baya ang mga kagwanga mo, kilabtano ninyo. Huh? Bahala mas kinabuhi ninyo. Ang mas may pang matog na lang ko. Sige, doktor. Og pagayo-ayo siya bakasyon. Kung sa mga di pananglitan, ayaw ko taas sa pag-contact na ako. Anytime.
Salamat, Father. And hopefully, makarecover ako kay kanini. Og amping ka kanunay, doktor. Salamat kayo, sister. Sige. Adto na ko. Sige, sister. Di lang po ko magdugay, ha? Bato na po ko kay napagkitiwasunon sa di pa kong Pauli sa San Agustin. Nasigi, Padre Amaro. Og amping ka kanunay. Og ikaw po, sister. Adios, sister. Daw sa... Gaan ra kaayong akong buot alang kang Padre Amaro. Daw sa... Nakailan ako niya. Apan... Imposible. Diyos ko, panalipdi kami kanunay. Kisab kanina nawag sa ko cellphone. Asin si Pearlie na po ni. Tubagon ko. Yes, hello? Hello? Hello, kisa ni Paliog? Basta dyan ka sa kapagtudan. Hello? Si Father Amaro ka ng lalaking at pagkuwailan ni Narabanig Kawas ka sa ba, Teo? gates kung pinto sa mga madre. Ako pa ko ng cellphone Hello? kay Kasalod. Gipaong man ang iyong cellphone. Ginoo ko. Huwag ka ko binuangin na po rin. Magbantay lang ko. Mas mayroon nga nakasadaan, Padre Amaro. Aron sa ingon, sadaan ka usap po nitoon karong adlaw. Office satani. Hasta la vista, baby. Pupagin taksing na agyo eh. Maliit na gyud ko ini. Oh, doon ay auto kakusog ay nagpadaw si kong himatanan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!